Hi guys. Hi guys! Mayong pagbalik sa akong vlog. Sa kapadongking. Dilit sa hospital. Maato mi sa hospital kay mga anak mo siya. Char lang, joke lang. Jill, tabuni mong adlaw. Papan ako daw, mas. Mga tumig inventaryo. So we're going to cemetery. Charot. Dito ba eh. Nga po siya. Puro bahay. Tagito eh. Bikon nga halwa. Gatong pantalon. So later ba? Na kami di ay. Isa tayo mga. Indot yung pagmauman na ni Del. Namay ayak doon. Vlogger ko di ko medyo like. Ano di wifi ka daw? Gloves at it. Diyan lagi mo na po, para masipapad niyo. Ano ka ang patay nila niya? Sa mayor. Lula mo guna na mo. Ha? Lula. Lula na nila niya. Mama ni Papa. Ito. Nakita mo na Kita pa gani si Kita pa man si Papa sa kambal man oh. Dagduha. Mia. Duha ka tuig sila. Kit 2011 man mo. Gani, kita na gani. Mugat. La la la. Hawa. La la la. Kapoy. Tabang pa mo. Tabang pa mo. Tabang pa mo. Diri man ganyan na. Manawa ng pangalan ma. Ikan ni ma ipaani na to ma oh. Ay pa black. Luy. Bright yung kanya mga ate. Gamay. Gamay. No. Buwi. Ana-ana lang din nagpintel-pin oh, ang pangalan. Ha? Siyempre. Mukhaan daw yung ulo sa kong ulo buwang. Uy, si Ada, bakwa sa ninyo. Dira si Kuan papadiyo dapat sila. Attendance, attendance. One. One. Three. Uy, three. Ay sa, four. Kadra ba? Ikaw nagsiguro. Ikaw di ha? Ah, wala daw.
kwartoon. Naka-princess! Maulog yun sa atin mo, man mo gani. Di i-judge man mo. Hindi na. Hindi na. Sa asa din nga kuan, ma'am. Oh, face mask daw ati. Ano man ako pagkilaw? Hindi na. Pretty si ate. Ayun na. Sumusunod kayo ka. Sige na. Gamay-gamay ra kay bayin-bayin na ta. I-practice man na to kasi mas lami butara na to. Oh, ikaw ma. Ikaw ma. Ay sa atin. Si ma dito si Angeli. Hutdon ra ba na oy? Kani B. Yours. B mana B. B ako B. Yata ani. Ano nila bata kay di man nakakuan. Ito, be. Tritolor ka ba? Tabang. Tabang man lagay. Si nate, kani B. Bakit kita mamintinding? Hindi pwede bata kay di mo kabalong kuan. Hindi pwede bata, oy. Ganito ma. Dre. Wow, kayo. Really good. Ano sa Napad boy. Oh, sige natin sa may lami. Doon. Ay, niya. Si. Kagi. Wa man ko katilok sa si. Ay bilang ko dai kanako. Unsa mo dai ka? Si. Ang si mo. Si. Uy, social distancing uy. Uy, ang sira man po na itamis good. Among natilawan. Nakihits na lang gani mo reklamo pag yun mo. Reklamo nga. Ang sabi na ko, man naman kong ginom. Kasi Jimmy Toy ma? Si ako. Si, lagi ako. Si amo si. Ang ba't kung saan na sila kayo eskwela natin? Calabas State University. Uy! Inyong alma mater. Hello, alma mater. Ang sa may mama letter. Ako kasi lang sa letter C. Wa nang root ng letter C. Ako na permit tayo magdayag eskwelahan. Ano mas kaking? Kaya pagputi college. Magdayag eskwelahan. Tanaw man naman tag-inom. Lamat! Ikaw rin lang. Tabo. Gigupit naman siguro. Nala ko lang laki yung ito lang kay wala ko banasa wa man kita. Ilmo na YouTube. Sabay, kabalo man ko. Iganin na to sa pilo. Dire raman na. Nitila mi sa milk tea. Kunya ang A og B kay kung may lasa di ay kay wa man day asukal to gibutang. Ang sina lang kay mura may tamis. Kalmano kay mas. Oh, basi wala sa. Oh.